kalibutan nga sa ba kayo? Lahi-lahig barugana, pero kita magmatngula sa kinabuhi. Pagmata sa buntag, balita puno kasaba. Sa telepono o TV, murag walay pahulay nga gubot pa. Ang uban mag-away tungod lang sa ilang gituhan. Barkada o pamilya, murang nagkabungkag na hinuon. Na ay magpinabugal sa ilang kandidato, na apuduban nga murag tanan sayop sa kalibutan nimo. Pero ako nagtanaw lang sa kilig nga malinawon, kay lisod nga masakitan kung maapil sa kasamok nga walay tumong. Lisod kayo kung mag-away na ang amigo, tungod lang sa opinyon nga lain sa imo. Mas importante pa man siguro ang respeto, kay ug mabasin ka mo gihapon magtinabangay sa kalisod. Silent na lang ta, di ta magapila-pila ng politika nga usay makagubag relasyon. Kibasin maungot ato ang panginabuhi, stress suka-suko maoy magpuyo sa atong dugan diri. Silent na lang ta, trabaho lang sa ta, pangitag kwarta para sa pamilya nga gihigugma. Kay bisan unsaon paglalis sa kalibutan, ang importante malinaw ang atong panimalay karon. Di man saway pakabana sa nahitabo sa nasod, pero kabalota nga usahay init kayo ang tubag sa matak tawo. Usa ka post lang mahimong dakong kasamok, mga comment mura gera walay gusto mo hunong. Ang uban unfriend, ang uban nagdumot, bisan sa una grabe ka close, karon murag lahin na gyud. Abi nilag daog kung kusog ka ayok tingog, pero unsa may kapuslanan kung nawala ang respeto. Kay dilitanan kinahanglang dubagon, usahay kahilo maoy mas maayong desisyon. Paminaw lang sabot lang ayaw kalagot, kay kalinaw sa huna-huna mahalon kayo karong manahon na. Silent na lang taha, di ta magapila-pila ng politika nga usay makagubag relasyon. Kay basin maungot ato ang panginabuhi, stress suka-suko maoy magpuyo sa atong dugan diri. Silent na lang taha, trabaho lang sa ta, pangitag kwarta para sa pamilya nga gihigugma. Kay bisan unsaon paglalis sa kalibutan, ang importante malinawon ang atong panimalay karon. Kay ang panahon mo labay ra gihapon, mga debate ug kasuko mawala rang tanan. Pero ang pamilya ug tinuod nga amigo, maoy magpabilin kung adunay problema. Ayaw tubuti nga tungod sa kalahian, mawala ang gugma o panaghiusa sa katahan. Pwede man ta magkalain o baruganan, pero respeto gihapon ang mga nga pundasyon. Silent na lang ta, kalino lang sa ta, respeto sa matag usabi sa nung sa ilang pananaw. Kayang kinabuhi dili lumbas sa kasuko, mas nindot gihapon ang malinaw nga kasing-kasing mo. Silent na lang taha, kaya ang importante nagkasinabot gihapon ta.